Sabi ninyo guys, hangtod karon, huwag yapon ko'y kalibutan. Kung diin gini siya gagikan. Nga daw naglibog ko. Kay sukad pagyud kani adto. Gikan sa akong pagkagamayng bata. Hantod nga ning dako-dako ko, ning elementary ko. Pag-abot og high school, hantod nga na college. Og hangtod karon nga naminyo ko. Wala kini nako mibiya siya. Bisig unsaon ako papahawa. Dili gid siya mo biya. Sana all dili tabiyaan no. Pero nahibuong ko nganong ganahan gid siya nako. Nagligog ko kung diin gini siya gikan. Nganong iya jud kong gisunod-sunod. Gantod karon wag gyud ko niya lungi. Sa kay angay na kong buhaton. Antod karon galibog ko. Huwag ko'y kalibutan kung diin nigikan ang akong mga kuto.